Nakalaag na ba mo sa Iluminada Garden Resort? Kung wala pa, kini nga video para ginisinyo ha. Kaya ang Iluminada Garden Resort mao ang perfect nga destination para sa mga gustong mag-relax ug maglaag sa usa ka instagrammable nga lugar nga duol ra sa Cagayan de Oro. Unya na sila entrance fee nga 100 para sa adult, 80 para sa mga senior citizens, 50 para sa mga bata nga 4 to 11 years old ug libre alang sa mga bata nga 3 anyos paubos. Kung ganahan ka magpabilin og dugay, pwede ka magstay kay naa sila mga kwarto nga nagsugod sa 1.8 per night, perfect para sa usa ka chill nga pagpahuway. Pag-abot pa lang sa resort, ma-amaze ka sa kanindot sa mga tanom ug landscaping. Ang ilang peacock inspired, perfect kayo para sa imong photoshoot. Dili po mawala ang mga statue nga muraog gikan sa Easter Island nga siguradong makapadugang sa imong travel photos. Ang pinaka-highlight sa resort mao ang Maze Garden. Usa ka lingaw nga adventure nga mas maayo kung naa kay kuyog, kay basin mawa ka kung ikaw ra isa. Kung ngita kag lugar para mag-relax, maglaag o maghimo og content, Iluminada Garden Resort. Maze Garden ang tubag. Nature vibes, chill staycation og solid nga experience ang magpaabot nimo. Planuhan na ang imong sunod nga laag ug suruya ang Claveria. Para sa dugang travel content, ayaw kalimti pag-follow, daghan patag bisitahon.